Yan, apoy bagong pangutana ya. Oh. Nada niyo. Taga-adlaw na lang may pangutana. Lagi. No? Kisa ko no kwan, mas way buot sa inyo ha, si nanay or ikaw? Oo. Sino nang utala na? Amot man dili magyapon masabtan ang pangalan. Pangutana ka na kay pabarang na mo. Ikapoy ra ba kog basok na? Bitaw guys, tinuod lang gyud. Mas may buot gid si nanay kay. Ey, karon dia. Siya way bot. Maswa siya buot Muna way guys. bot. Guys, akong booking guys. Oy, Kani guys. Nagtumig guys ano guys. Aw dili guys ano nagtumig Cagayan de Oro. Yan ang itabo. Kana tong McDonald di rapit sakit kay. Anay tabos McDonald sakit kay kanis nanay. Kasi mo sige, diba? Ay mo sige katawa dira. Subscribe, share po dana kay mag-share man mig kuan life story. Ang tinuod ni true to life story ni. Mas may buot si nanay kay. Ani? Nay McDo gikan mikit kay. Moy bot oh. Ali masugod ta sakit kay sakit kay magdito lang sugod. No sakit kay nay ba? Oh, sakit kay. First time giabot akong dala akong manghod sakit kay do ka buok. Tinuod si Kling-Kling. Si nanay pod naligo nagperfume kay maatog syudad. Karon bitbit na sa bata tagtag sa syempre mga bata. Kanang di ba kanang ang kanang mall sa dato dagko makanang tiles. Di akong manghod ani. Ana to nay ba? Ana si nag-ana si Kling-Kling sa mga tiles oh. Ana. Dagko kay ang tikang sa tiles guys. Dagko kay ang tikang sa tiles. At tingali paspas yang lakaw sa bata. Tingala mi taud-taud guys. Nakuha naman to nay ba na. Hinay ang tikang nagamay ang tikang. Kay nahulos ang iyang panty taga dinhi kay. Ate tag 15 palit na ko adtong ta. Bagong panty kay gidala na mo sa mall. Sino-inoy kay naggali-gali nag-ana man ngilang nabangga dito sa kuan kay sa to sa KFC nga kuan nangayabo ang lamisa kinabangga ang ulos bata. Tapos kaya si nanay nako i-booking ka nanay guys. Dili ni siya gasakay sa escalator. Nakasakay ni sa una tong karaang orama kay gituklod sa kuante. Namuo sa escalator rapid. Tapos katong sakit kay nga pangitabo, sinoy ni si Kling-Kling ako nag-escalator mi para. Escalator mi dira taga bukid auto kag gisanong sakit kag escalator kid. Nana di makaya kay mahulaman ako sakay kag escalator pero pag sakay kag escalator, pag sakay nimo anak kanang dapat dili gid ka mag-ana-ana kanang ana dapat pag-ana nimo. Standing gid dira para anara mo sa escalator ay standing kayo. Then ako manghod karon guys kay mas gali pa man sa kuha. Gigunitan lang kamot sa amin. Naguyod naglibot-libot digto sa escalator nagtuyok-tuyok. O sa gibuhat sa inahan, nga mas ay buhat pa sa kuwada ko no. Nagsinggita sakit kay ang bata. Halat ka. Hagoy. Nagtipok ang mga tao kung security dia sakit kay naulaw gid mo gibit-bit ako ang mangon dagdagan-dagan mi sa gawas. Wa mi napalit digdo so ano naulaw mi kib. Libog man kay may usan pagsulod ng mga kanang maulaw mi sa kanang mga sa sudan sa mga tindahan sa mall ba kay pagasulod mo kay tit. Hala, iyo. Nay mga inana sa mall hadlo kayo. Nang gawas sakit kay mo itong giagto mig McDonald's. McDonald's na ba? McDo. Kay naka-birthday party kay anak sa birthday ni Lang Jingjing sa igagaw ba? Lang Jingjing ba tidudong? Hindi aw dodok. Basta kay anak sa igagaw, tidudong siguro to. Tapos agto mi sa McDo. Karon kanang McDo sakit kay nganong igina paghimuan na ilang building. Nga puro sa amin tanan. Sa amin. Nami sa multicab nag-anak ko nga nay una dito nay. Siya nga, ikaw ray una dito John. Una dito nay siya. Ikaw ray una ba? Agoy bay guys. Nganong ga tinuklura ming nanay adto kinsa mag-una? Kay parehas may wala katuod asang pertahan. Agoy. Katong ring nailingin nga kahoy guys, mutong may pertahan. Ituklod dito dito. Gibot na mo to ah. Katan ami kinsa mo sulod bi? Oh, dito rin mo agi katoltol mi. Siyempre, una-una sa bulan ko. Sulod ko ah. Sunod si nanay, sulod sa di ba pasulod sa nay dapat ka nang mosulod ka sa social eh. Di pag formal ka dili kay kadaho imong isip para maro social. Sulod social. Nana guys, social kayo. Bawa birthday. Nabusog na sa nanay, yung nag-uli. Karon kasi nanay kinaunag uli. Feeling niya nakatultol na siya unsay nagtabo inig uli. Si nanay, ako, si Mang Jingjing, mga bata. Maay na sanay dia kay makasulod agud mig McDo good. Di baklay nanay, baklay. Pag baklay ni nanay dia guys. Hala naghanap siya kadto sa ano. Naghangat siya mayor, kanana siya. Siya Jun. Asa pertahan? Agoy guys. Nagtipok mi dapit sa dingding sa playground, turang pertahan sa pikas. Ang damay bot ng nanay asang bot ani nanay usahay kanang purting liwatay gunya guys. Ay, looy man kang inahin taon ni Kibo. Looy taon ni.
Inani ra ba na ko nibawaan Oh, pero kabalo na siya mag-in-English. Kabalo na siya mag-in-English. Oh, ako nibawaan nga. Kasi mong in-English na eh. If I know pa lamang, I'll never gayon. Oh, I cannot agwans man good to. I cannot agwans the penitence of God in the calibots. Muna siya, mutong in-English sa dili na mo makaya ang mga ang I kasakit cannot agwans the penitence at sa mga pininsa sa Ginoo diri sa kalibutan. Sa English nay, tarong nga. If I know pa lamang, I'll never gayon. Oh, katong isa. Katong isa, I cannot agwan sige. I cannot agwans the penitence of God in the calibots. Abang. Abang. Kalimatos. Ginoo ko. Kung kailangan mo mga English instructor guys, patundo sa akong inahan. Inani ra gid taon akong himbawaan. Wa pa'y nabagsak sa iyang mga estudyante ngayong tudluan. Kay kasagara wala na pa balik eskwela. Wa na pa sudlan. Nangapangad. Nangapangad lang. Ito na. Kabuang buok. Unsa pa to lain ay katong kuan tong atutag kagen. Panalag sa nga makanaog og syudad guys. Panalag sa mga tug kanaog og syudad. Wala mo ko'y kwarta. Ang anak naman. Unsa pa to yung last table nang nagkuan ay? Ah, Katong sa Nobo. Ayon na lang to. ayaw ko. Katong sa SM, Asa tong itong gibili ng chanilas. ay Alto GSM guys. Gibilin ang sila sa gawas. Kay basig mahugaw ang tiles. Mahugaw magong tayo. Sayang Oh, pag-review kapoy. Nya, mas wala lugar ko'y buot ani. Liwat-liwat ra ko. Nya, at iya pang yung kuan guys. Inani. Actually, na inani ako pamutok karon guys kay medyo kulang-kulang ko gamay. Kabantay ko. Ala ba? Medyo kulang-kulang gamay kay. Medyo kulang. Sa una man god, Para gipakumot paminan ako murag kung gipakumot ani guys. ambong buong. Kaniyo. Kaning dimple na ako. Ingon sa akong barkada. Grabe, palangga kay na imong mama sa imong papa dun nga naman. 9 months na, gibiradahan gyapon nagka-dimple ka. Ako. Ayun ko kung kanina ego pa sa akong tatay nganong gamay. Sala kamingking. Paras. Digto na ko nahunaonan guys, nga wala din ni. Kalay. Sultik na basta gipakumot ko ni Nay. Uy. Gipakumot unta ko. Pako. Muna siya din, mga tudlo ni matruna na igo dire. Na nagka-dimple matus matruna. Pero guys, tanim basog ko wala ko nang gunit kung maayo dito sa uterus ng mama. Polite na ni. Ay, siya. Oh. Samang Ay ra ko ibon ba yung kabuok ya. bitaw dili man magyaga-yaga sa kanay kay. Ipakita ang dila nay. Say pag balbal soyo. Nag-eskwela man tami na schooling mig kanang kuan kanang barang pero wa mi kapasar. Paras. Sara oy. Ako labot. Damay-damay nyo yung utok. Sara, ako labot ya. Diri man among plato. Dili magud kumagud nagsako god. Ugma magdala ko sako, ibutang na ako dia. Preso na ko ani. Social pa ning himo na to nga plat niya kamuti ri mong itanom. So na ko sako, sa likod. Oh. Unsa may pangutana lain katura kitong kisa. Oh, samo karon kinsa may masway buot. Yeah. Ikaw. Yeah guys. Pero kuring-kuring. Oh guys, oh, labi ka na. Ito guys, inani ra gid mi muna imong real life diri magbaso kung walay kuan. Kanang walay laing buhaton, siyempre kapoy masigig tanga pod. No, karon no. Kinsa lugar masway buot sa kuha? Ako, nga gianak ra o ang nag-anak sa kuha? Kaya si kuan na si nanay, nagin siya gamay na siya kuan. Gamay. Nay gamay. Siya Gamay. na gamay. Hulat sa nay. Ikaw naman ginay gamay nay. Na siya gamay kanang gamay ngipon. Nabilin. Ikaw siya na gamay utin. Ay na. Isa tunay. Gamay utin. Ano nga rin? Balag na gamay utin. Ay, gamay. Tinood. No. Anay. Gamay utin.